Bisan pa man sa kainit sa panahon, nasinati ang kalit nga pagbunok sa uwan sa pipila ka mga dapit sa Eastern Visayas. Sa 24-hour rainfall monitoring sa PAGASA Visayas, natala ang 39.7 mm sa Baybay Leyte, 19.2 mm sa Guian, 10.1 mm sa Borongan, Eastern Samar ug 9.0 mm sa Tacloban City. Nakasinati usab og pag-uwan ganihang buntag ang Northern Cebu. Matod ni Engineer Joseph Perlas, ang weather specialist sa PAGASA Visayas, nga nasinating pag-uwan epekto sa release nga nagkaroon sa sidlakang bahin sa nasod. Apan, padayon nga masinati ang init sa panahon hangtod sa buwan sa Mayo. Sa pagkakaroon, nasinati sa Subo ang 38 degrees Celsius nga heat index. Init yapon natin po sa panahon, makapaabot pa punta no kaning 40 degrees Celsius posible in the next coming days o labi na sa buwan sa Mayo. Magpadayon gyapon ni mas init pa expected nato na temperatura og taas nga heat index.